Kagubot sa usa ka gamahanang pamilya sa ilang rehiyon nga nagresulta sa pagkahugno sa ilang imperyo. Kini ang istorya sa Bruneian Civil War nga nagresulta sa pagregalo sa Saba sa eastern part sa Borneo ngadto sa sultan sa Sulu. Pero sa di pa ang tanan, ayaw kalimot sa pag-subscribe o i-click ang bell icon para sa mga musunod nga istorya diri sa Abiseth TV. Niantong 1600 ang Brunei usa ka gamhanang sultanato nga naa sa Southeast Asia tungod sa ilang powerful navy. Og ang sultan sa Brunei niantong panahuna kay si Muhammad Ali ug niadto pong panahuna adunay di maayong relasyon ang iyang anak nga si Prinsipe Pingiran or Prince Muda Bungso o Pingiran Muda Alam na anak po ug usa ka prinsipe nga si Pingiran na Abdul Mubin. Ang rason kay tungod sa pagkapilde sa anak sa sultan sa Sabong sa Manok sa iyang igagaw nga si Prinsipe Muda Alam tungod kay gibugal-bugalan kunog maayo ang crown prince sa iyang igagaw. Tungod sa sobrang kalagot sa prinsipe, iyang napatay ang iyang kadugo nga nagbugal-bugal niya ug dayong ikyas niini palayo sa lugar. Puwerte pong sukuan sa amahan ni Muda Alam nga usa pod ka prinsipe tungod kay gikan raman sila sa usa ka pamilya labaw sa tanan wa na makit-i ang nipatay sa iyang anak. Maong ang sultan ang iyang gipahimungtungan sa iyang kalagot. Kauban ang iyang mga supporters, gipatay niya si Sultan Muhammad Ali. Pagkahuman iyang gideklara iyang kaugalingon nga bagong sultan sa Brunei ug tawgon siya Sultan Hakul Abdul Mubin. Ug para di masuko niya mga supporters sa daang sultan, gihimo niyang bagong bindahara or chief minister ang apo sa daang sultan nga si Muhyiddin para magmalinaw ng ilang gingharian. Pero ang mga supporters sa daang sultan gisigihag kumbinser ang chief minister na si Muhyiddin nga kinahanglang magrebelde sila tungod kay siya magyud kunoy dapat ang mahimong sultan kay apo man kuno kini sa daang sultan. Gibalibara ni Muhyiddin ang mga hangyo diha niya pero sa kadugayan nahuna-hunaan niya nga sakto man pud sila nga siya gyud untay angay og tinuod nga sultan sa Brunei. Maong niuyon siya sa plano sa mga supporters sa iyahang apuhan. Maong isugdan dayon siya mga supporters ang paggubot sa ilang syudad ug giatake nila ang palasyo sa sultan. Tungod sa kagubot sa lugar, gibalhin sa ilang kasamtangang sultan ang Pinoy ana niini sa Pulau Chermin nga usa ka isla para sa iyang seguridad nga maoy advice sa iyang chief minister nga si Muhyiddin. Pagkahuman makalakaw sa sultan sa ilang kapital, giproklama dayon ni Muhyiddin ang iyang kaugalingon nga bagong sultan kauban ng iyang mga supporters. Nailad si Abdul Mubin ni Muhyiddin maong puwerteng sukua sa daang sultan nung nibali kini sa kapital kauban ang iyang mga sundao. Pero aduna na po'y mga sundao si Muhyiddin nga loyal kayo sa iyang apuhan o diha niya o sa diyang nag-abot ang duha ka puwersa nagsugo dayon ang away. Dito na nagsugod ang civil war sa Brunei unya napildi si Abdul Mubin maong niikyas kini paingon sa Kinarut sa Malaysia sa panahon karon kung di nagdugay siya ngadtong na pulo ka tuig. Pero aduna pay kusog ang pwersa ni Abdul Mubin tungod kay pila ka beses silang giatake sa bagong sultan nga si Muhyiddin sa Kinarut pero dili kini madali-dali og pildi sa iyang teritoryo. Nidagan pa og pila ka tuig ang gubat maong nibalik na lang ang pwersa sa sultan sa Brunei. Nabalaka ang sultan tungod kay nilapas ng napulo katuig ang ilahang civil war, nguha pa'y klarong solusyon ng ilahang problema. Maong niduol siya sa pinakaisog ng mga tao sa rehiyon, ang mga tawsog sa Sulu, para mga yugtabang sa sultan sa Sulu, kapildihon si Abdul Mubin sa gubat. Gitabangan po dayon siya sa sultan sa Sulu, gidala sa sultan ang ilahang mga isog kayo mga sundaong tawsog kung di nagkuta si Abdul Mubin. Sa dihang nag-abot ang duha ka pwersa, nagsugo dayon na ang away. Napatay ug napildi si Abdul Mubin sa mga tawsog sa maong gubat hasta na pud ang iyang mga sundao gipamunggutag ulo sa mga tawsog. Tungod sa pagtabang sa mga tawsog sa ilang sultan, gihatag ni Muhyiddin ang Eastern Sabah sa sultan sa Sulu isip pahalipay niya sa sultan sa Sulu nga mahuman ang civil war sa Brunei. Dito nakuha sa sultan sa Sulu ang Sabah nga giangko na karon sa Malaysia. Ug sugod niya itong adlaw, nagsugo dayon og pamalhin ang ubang mga tawsog sa Sabah kay panag-iya naman kini sa ilahang sultan.
Pero ni adtong January 22, 1878, nisulod sa usa ka kasabutan ang sultan sa Sulu nga abangan ang sabaw 500 Malayan dollars kada tuig sa usa ka British company nga panag-iya ni Alfred Dent o Baron von Overbeck. Nakabutang sa kasabutan nga ang ilahang kontrata hangtod sa hangtod nga way katapusan. Mahuman ang World War II, nipahawa ang Britanya sa Malaya, pero una sila ming lakaw gitukod usa nila ang Federal State of Malaysia, nga mao'y ni sunod or nagmana sa kasabutan sa Sultan sa Sulu o ni Baron von Overbeck sa Sabah. O hangtod sa panahon karon padayo ng pagbayad sa abang sa Sabah ang Malaysian government sa mga heir sa Sultan sa Sulu. Diri na lang ko ito, huwag ayaw kalimot sa pag-subscribe diri sa Abiset TV para sa mga masunod nga videos. Daghang salamat sa pagtanaw.